everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ug karon sa naghinapos nga sumpay ni atong sugilanon. Esquadro! Hinaot unta Binchak. Karon na ang gustong panahon. Aron iyang ipakita nimo og sa anak ni General Mart nga nasayop siya sa pagpatay ni ini ug iya na kini gibasulan. Hinaot nga matinud-anon si Gleda. Ug may mahimo lang unta siya. Aron maluwas si Aliyah gikan sa mga kamot ni Major Gaspar. Ipasalig ko nimo kanang bahin na Misael. Ug mo sa akong pagtuo. Kanahibaw siya kung asa napitang gida ni Major Gaspar si Aliyah. Lauman ko kana Binchak. Siglinhan na lang mo iya atong paglaom nga maluwas si Aliyah. Hello, Benchak. Glina, may daotang nitabo kang Miss Aliyah. Unsa? Gidagit siya ni Major Gaspar. Pinaagi siya kanina mong kauban sa trabaho kagingan lanuglay ka. Pero, unsa mang pagkaunsa? Anong naapil man ni ini si Laika? Ha, Benchak? Matod pa ni Misael. Nang-apply si Laika sa pagkakatabang nila ni Aliyah. Ug wa ko nila damhang nga ubos na sa kamandoan ni Major Gaspar ang mga babae. Nisalig si Laika kang Major Gaspar? Naghagyo ka nako si Misael. Ug mapaupsanon kini nga naghagyo ni mo sa imong tabang. Mula ka ko karon dayon. Kung taka ang eskwadro aron kuyugan nimo sila sa sekretong rest house sa Cagaw. Isulti ko kanimo aning saktong address. Paminaw maayo. Sa ako unyang pagbiya karon dininoy nato. Dili na nako ikapaniguro kung makabalik pa baka ko. Ayuha ugda ang inyong papel ni Ireneo hangtod nga mapukan ang bangis nga tao sa markang dragon nga si Major Gaspar. Antay, Glina. Niningi kayo na. Posibleng ipakita na yun ako sa Major ang akong pagluwib. Tungod kay kinahanglan akong luwason ang hinigugma sa eskwadro nga si Miss Aliyah. Diyos ko, down. Hinaot pa unta nga may ka sa pagluwas niya, hindi Glina. Dili lang unta may mong uwahi ang tanan sa imong pag-abuto niya dito. Hinaot pa unta na yun nato. Sige, dili na ko maglugay. Bulawanon kayo ang matagtakna nga mulabay. Sige, pag-ampi ba down, ha? Dagan kayong salamat na yun nato. Hinaot pa unta nga dili pa uwahi ang tanan. Maluwas lang unta niya ang inigugma sa eskwadro nga tuwa na karon sa mga kamot sa bangis nga Major Gaspar. Ay, sakit kaya ang akong kuhan. Ug ang akong tibuok lawas. Ay, gipuli-pulihan ko nila og panamas-tamas. Mga hayop ning mga tawahan. Sa ninako, kaya nga nang nisalig ko sa Major, naibaw ba nun ako unsa siya kasalbahis. Oh, si Major Gaspar. Nausa naman ka. Alam, like you. Kanong gibuhat man ini mo, Major Gaspar? Nisalig man unta ko ni mo. Laika. Laika. Ilway ki. Laika. Ako ang klase sa tao nga mismo gani sa akong kaugalingon. Di ba gani kumusali? Major Gaspar. Gitilawan lang nako og sa akong mga tao ang imong kanindot. Kadako sa kong pagsalig ni mo. Apan wa ko magdahom nga binabuyon ko ni mo kasama ini. Ayaw kong sultihig sama ni Ana. Kay nahibaw ko sa akong gibuhat. Ubusa pa. Ni akas sa akong mga kamot. Ginoo ko.
Anong hitabo ba din ako? Uy, baya! Baya! Pwede naman ng gusbata. Aw, kana ba? Kana, pwede ng gusbata. Ug murag sagabal naman kay kas akong mga kalihukan. Dinis akong secret paradise. Ay, kausik kanindot na magtingog. Pahuway na lang ha, Laika. Major Gaspar, ayaw kupat ka. Pahuway sa dayon tay tan-aw ko nimo. Gikapuy ka na. Ayaw, Major Gaspar. Uy, kaano kon? Ano? Ipunto man yung boss. Ah, Hindi tatong kalingawan ba? saan magalingaw? Ano ba kanon? Hello, amigo. Hilom. Ah, Hala, hilabay na ninyo. Kanang limpyo nga pagkatrabaho, ha? boss. Kablaka, kamera si Trailer ang bahala eh. May buto sa armas kong nabati. O sige, puhat ni mo kang Laika. Ikaw ba, no? Maya, hinagaan ka yun. Imong natag-an nga may gibuhat ko kang Laika. Giunsa ni mo siya. Awa na. Bugto na. Umana mo puli-pulihi ang iyang pagkababay. Ako, ug ang tanan akong mga tao din sa akong secret paradise. Pulos na katilaw niya. My God. Ayaw ka bala ka. Ay kahadlo. Kay dili sila makatilaw nimo. Kay ako ka lang, Alia. Unsa? Ako ka lang. Ayaw! Buhay iko, Major! Buhay iko! Ayaw ko buhay iko! Isa pa! Ako ka. Ayaw! Ang kunon ko karon ang imong pagkababay, Alia. Ako ka. Ayaw! Major Gaspar, maluay ka! Ayaw! W. Wow! Kanindot mo. Baya. Hinda sa kama. Ayaw, dili ko! Patagin ko ang dughan mo. Ayaw, hindi ako'y bandayan ng tasimong una-unang buhaton. Ayaw, may gamay anghel ginasa ko sa baka, Major. Maluhay ka, ayaw! Wes, ano may lutan mahitabong na ng imo karong gisabak. Tumani ko sa gusto na akong mahitabong. Itugyan ako ang imong pagkababayis tumang ka sayon. Tumani ko. Kay ipasalig ko nimo. Naway daotang mahitabo nimo. Og niya ng imong gisabak. Major, Patong maluhay style ka! na ni. Major Gaspar! Sa di ay. Magkalian na yung lagot ha. Luoy ka na kung luoy sig ko nimo. Kaluyan ti ka. Kaluyan mo. Kaya gusto mo na ginagawa akong gipati. Kaniyot sa ha? Duwaso na itong hubo ni. Ano sa gabal sa imong lawas? Maluhay ka! Ay, maghubo sa ko, Alea. Dili ko! Major, dili ko! Ayaw pa butang maglagot ko. Galing madamay pa ka ng bata na sa imong sabakan. Ginoo ko! Ayaw paglihok. Kayo buwan. Ayaw kong palagot. Kinahanglan gyud nga ako maluwas si Miss Alia. Karon na ang hustong panahon aron bayran ako ang akong saong nabuhat tungod sa pagpatay nako ni General Martinez nga iyang amahan. Dili mahimo nga ito na yung dugay-dugayon. Tana sige ingong dapit ni Glena, Binjak. Bitaw, tara na yun. Kita na ikunsa na gibuhat sa kagaw nga Major Gaspar ng Miss Alia. Tara, bay! Sige, mag-una ko ninyo sakay sa motorsiklo. Kay gitiman anak ko ang dapit kag giingon ni Glina. Sige na, tana. Ayaw palipat sa pagsunod sa motorsiklo ni Binjak by Sarge, ha? Wala gi, bay. Di gyud mahimo nga malipat ko kay nakilaan lang karon na to si Miss Alia.
Wala gid unta gibuhat nga dautan ang kagaw nga Major Gaspar ngadto kang Aliyah. Wala gid unta. Major Gaspar! W. Wow! Way sama kanindot mo, Aliyah. Major Gaspar ayaw! Orgilalik ni. Umaya orgilalik na nawas kanindot sa purma. Maluoy kayo! Mao yun na ang bata nga naa karon sa imong sabakan. Ayaw paglihok. Ayaw paglihok kay ni Ana. Ako nang ibugsok ang muhon na ando na may utlangan. Sundan ko na, Aliyah. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.